wala pa gid ang rapture. Kaya ang basiya igsoon nga maglali na with the last trump katapusan na trumpeta mo tingog kana kung nabilin pa ka lingilingian lang mo silingan ko na pa. Basta na mo silingan ha, ay wala ka kaya bilib mo na. Ang lingilingian di mo katungkuyog mo sa simba, unawala na. Di ikaw nabilin. Ha? Oh, duwag ka ilustrasyon. Either inigbalik sa Ginoo sa rapture buhay pa ka, kung patay na ka, ay kabala ka. Kayo na Bible, unahon kag banhaw sa Ginoo. Amen? Sugat ka sa Ginoo ngadto sa panganod. Kunya gikan diri hantud sa panganod, ilisan ka sa Ginoo lawas nga dili madunot. Kini makakasulod sa langit kung imong lawas mao gyapon. Oh, ilisan ka resurrected body. No. Naay madala sa Ginoo ni balik niya, buhi ba? Or bisag patay na, but we will resurrected. So walang message sa Bible. And this is the very promise of God in the Bible that what God wants us to consider for us this morning na ato ang makuhaan o encouragement sa tuwang pagpangalagad. Even in the last days, na unta nini panahon na, dili ta magunaunang rapture sa tuwang kaugalingon na mawala ka sa simbahan. Masabtan ninyo? Ayaw mo gunaunang rapture. Gawali, pag itang rapture din, yung gunauna na magkawala. Kinanglan ang inyong pagkawala, kanang pagkawala ninyo, ang kuyog tatanan. May kinangawala ng uban, ang uban ang mabiling naman, hindi pa na rapture. So nanginaot ako, hindi kabuntagon, na ang rapture nga itong ipaabot, kinit yung kitang tanan ang lalinon.